Lord, thank you for trusting me to care for others. Kini ang ECG murag normal sa kadaghanan sa makita apan ang hulagway dili kayo klaro ug dili kini makapuli sa opisyal nga pagbasa sa doktor. Sa leads V2 hangtod V5 adunay gamay nga pagtaas sa ST segment nga posibleng early repolarization pattern. Kini kasagaraan normal nga variant sa ubang tawo ug dili dayon nagpasabot og heart attack labi na kung walay simptomas. Kung ang pasyente adunay sakit sa dughan, lisod o ginhawa, kalit nga pagpangluya o grabe nga pagpasingot, kinahanglan dali siyang ma-evaluate sa doktor og mahimong kinahanglan og serial ECG og troponin test. Kini nga pamaagi gitawag og coronary angiography. Ang doktor mosulod og nipis nga tubo o catheter pinaagi sa ugat sa kamot o singit padulong sa kasing-kasing. Ang tumong niini maong pagpangita kung adunay bara, pagnipis o pagkabara sa coronary arteries nga mahimong hinungdan sa chest pain, heart attack o kulang nga supply sa dugo sa kasing-kasing. Kung makita ang adunay grabing bara, posibleng angioplasty o stent placement diin palapdon ang bara nga ugat ug butangan og stent aron mobalik ang normal nga pag-agos sa dugo.